bay. Ay sus. Kara ko din niya nagbalandong-landong bagay. Init mo kung panahon karon bay. Asa makapadulong? Ito kay padungo. Unsa may anaw nimo sa unahan? Ako na may lingaw do diha. May lingaw? Oh. Na. Agi ka kaya din ha. Hadlok pa yan na. Nay mahadlok kayo din ha. Sus bay, ay kadlok da bay. How? Bitaw? Ay hadlok bitaw. Kuan bay ba? Atol ka sa bangkay liko. Barangay Liko? Ay sos. Wayog ka na siyop kung pangutanan bay. Katuod ko da nakit taga-dirigog ko. Paminaw ha. Kanang danda sa unahan, straight man na. Imuhan ang subayon, pag-abot sa nahan, na kay makitaan nga dalan nga wala. Wala. Oh, wala. Lisod pug to. Oh, wala gani. Wala. Oh, lagi di ka magi. Subayon nimo nang wala nga dalan da sa unahan. Tapos subay ka sa wala. Inig sangko nimo dito sa unahan sa wala nga daan. Na kay makitaan nga dalan nga nakatoo. Too. Oh, mapinaw gyud. Too. Pag-abot sa too, dito sa unan ana, mo na ang barangay Liko. Oh. Oh. Oh bay, antos ako bay. O sige, pag-amping ha. Oh bay. Noon baka tong amigo nga. Dire datong dalan. Bahala na. Matay tawhana nito ubod siya oroy nga sakto ako ang ingon niya nga dito daw barangay Liko. Matay kay na ro. Wala ko nga dalanan ni ba. Init ba gusto kong amigo? Matay. Ya. Makauli baka itong tawhana to. Sus. Wa yun sa kabalo ba nga giilat na ako siya. Luoy itong tawhana dito bago kuron ito wakwak. Siguro kaunon pa to dito manananggar ron. DJ Roel Remix. Magandang dilat